50,000. Unsa man ni uli or daily? Dili pre, kung mubuhat ag maayo, Ginoo nay bahala nimo. Ay, suka ni dalan diri. Mo ni. Upset pala gito. Tara pre, diri pre. Uy, tanawan ka. Pre, tayo sa mana. Pre, tabang pre. Tabang. Akong chinilas pre nalubong. Sinilas, mampugka. Asa man to tabang sa pre be? Asa mo nalubong na pita? Diri gali no nawala. Tabangis ako. Uy, wapuri mo gihubo, ibutan diri sa kamot. Asa man to? Nara to diri pre. Dilaw gawa ni, uy. Asa man na ni oy? Kani pre unsa man ni? Kani pre, unsa man ni pre? Mao man siguro ni. Kagutan ni. Sabi nga tawanan ni. Udra, ha? Udra mo na ni. Sasaw. Mo na ni. Ay dara salamat. Tara, managan ta tara. Di na ako ni suton, di na ako ni suton. Ay, nasutay. Tara. Tara pre. Pre. Let's sa pre. Asa ni minimo gidalaan ni? Kasi asa gidala nga pag human ani mo naman tong sapa nga tinaw. Pagkahuman sudan ni. Pag human ani sapa nga tinaw, pag human na highway na padulong sa Davao. Bilapog lang kay tabaon, impormahan na Tama to. may kuno. Mahimasa sa ta. Mahimasa sa tabi. Mahimasa me sa tagiya dire. Mahimasa sa dira. Mga pre. Pre, pero tayo pa pre, asan mo na yung kwarta? Ang kwarta? Oo. Ada sa likod. Adre. Suksok, yan mo na sa lubot noon. Lain po kayo. Sige na, dagan na ta. Tara. May tagiya ko turo. Mahimasa may hampas. Sina po may salamat. Salamat. Inay lang pre. Pre, wala na yung sapa nga mong ginaingon nga kailangan na tutubukon. Mo biling sa pa kailangan na tabukon para maabot ta sa shortcut kadalan. Inaw bitaw no? Dali no. Pero ang problema kay basig mabasa ni ba? Mabasta ng pitaka? Unsa pa man di ay? Ay, nagka-problema dira. Kaya nako'y silupin diri ah. Oh. Asagi ka na ning silupin. Nagadaan lang ko pre, kaya basig natay maagian pista o okasyon dira aba. Ay na lang, makabalot ta. Sulod na ko ni dire. Sige. Di na ni mabasa ni. G. Hinahinay, mabaw pa ni dire pero sa unahan lalong na kailangan na to ang bakon. Bato diri pre, oy, basul-asul kung binimo diri pre pa. Wow. Hapit na ta pre. Agay. Pre. Agay. Unsa man? Isa naman ito niya itong gipang-agian. Tanawa na good pre, nauga na lang tagdinagan. Unya ato na nalabyan itong sa pangatinaw. Unya asam yun mong ginaingong yung agianan pa dong Davao. Kita ka ng highway. Mauna na ang dalan pa dong Davao. Nya sige pagreklamo dira. Sure ka mauna dyan na Mauna lagi na. Sigurado ko. Pustahan ta sa maapsa na tong tao. Ani sa tara na. Tara nagali mauli na ning pitaka. Tara. Mauna ning dalan ayo. Mauna lagi ni. Turo. Boss. Boss. Ay, boss, ali. Di ba kamo man tong sa kawasan? Ali ba sa dire yung pitaka? Yung pitaka boss nabilin boss. Salamat kayo. Sige, upangita ni ba kumpleto na eh. Kompleto na boss, ipahabos. Wala ni natanggalan. Wala jud boss, ipahabos. Pila man ni kwarta nimo? Pila? 50,000. 50 ta. Oh, sige, ipahabos. Pila boss? Ipapos. Dali lang ha. Sa Ipon ako ha. 2, 3, 4. Kinabsan nyo na to pre, grabe yung shortcut pre. 50 kompleto. Oh, di ba? Kompleto boss. Ito, salamat kayo, bay. Salamat sa kayo Kablo ka mga boss, bata na. grabe ang mong nagian boss para ma-absan lang ka na mo ba. Kalipay na mo boss nga mauli ang imong kwarta ba sige mituno nimo ba? Dagan kay mig bukid sa pa na mong shortcut. Saan man niya? Tagaan na lang siguro ta magpalipay. Ay kanya. Kalipay. Grabe. Okay, mga buutan man mo. Sakto jud Ya, ka pre. sakto man ang kwarta. Onya, nagkaon na mo. Pagkaon. Kani. Pagkaon. Diba, awa pre. Basta magbinutan ta, daghan dressings mo abot sa tuwa. O di ba mo na ko ingon sa inyo ha? Sakto ka pa niya. Cheers para sa tong pagkabutan. Cheers. Kaon ta. Hey, musta man ka?
Wala, boss. Wala pa may kaon, boss. Ah, mau ba? Sige, tagaan ta mo palipay ninyo. Dali lang ha. O, dara o. Punta makatabang ni ninyo. Kamot. Kinse. Oh no. Kinse. Para saan ni boss? Pamedit yung tulo ba? Usa may palit na mo ni boss. Dagan mga mapalitan ng 15. O sige na kay ulan na o. Mulakaw ba ko? Grabe. Boss! Saan mo mga bataan yung mga reklamador mga kaayo? Boss! Boss, kulang mo ni 15, boss! Pakitin! Boss! Pakitin! Sa kalibo, boss! 15! 5-5 na jutaan ni pre! Kayo kita gidagana! Balik na lang ito.